sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking di paminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Janeline. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Laging tapat. Di magpo RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? May kaning usa ka babae nga taga Valle Hermoso, Negros Oriental. Ang ito magtatampo, nagdasangan nga Jeneline. Recorded by X Thunder Gaming. Ma, pa. Mananghidan ta ko ninyo ba nga muadto ko sa Tacloban. Magunsa man kag Tacloban, Jeneline. Naamanggot ko'y amiga, ma. Unya, iyakong pasulon sa iyang trabahoan. Ay, ingnanas papa ni mo ay. Kung musugot ba na nga mo adto kag layo. Pa, muadto kong Tacloban pa. Pila gani mo edad? 20 na ko pa, uy. Pa, sige na, good. Sugot na lang ba? Muadto kong Tacloban. Kung anihilan di ay ka sa ato, bitag trabaho. Ay, papasod, uy. Ba't kayo din trabahoan, uy? Gamay ra kayong atong lugar. Adto na lang ko dito sa Tacloban paron sa banga makaadto kog laing lugar. Ay, okay. Yan lang eh. Masugot ka pa nga maadto kog Tacloban? O lagi. Thank you, pa. Dili aray milabay sa panahon, uy. Walang ibaw, eh. Usa naman ko katuig din sa akong gitrabahoan. Oh, kinsa man yung nalawag? Number lagi ni. Hello? Hello, di Jeneline. Musta? Kinsa ni? Si Manoy ni mo Jose, oy. Uy, Manoy! Ikaw din ni? Ako yung taon ni. Musta naman ka din sa Tacloban? Okay ra ko, Manoy, oy. Nagbago di kag number? Kwan, nang huwam ra ko og cellphone sa kong kauban day. Kay, wako'y load. Ay, maodi ay. Ang ano na nawag makanoy? Nakituyo na ko? Wa day, nangumusta ra ko. Aw. Salamat, Noy. Sige day ha. Ako na rin iuli ang cellphone kay basig kabinto na ni Stagia. Manawag lang niya ko nimo. Sige, Noy. Ay, salamat din taon. Naumanigay ko sa akong mga trabaho. Makarelax na gid ko. Uy. Hala. Nanawag manigbalik si Manoy Jose? Hello, Manoy. Dili ni si Manoy ni mo? Kinsa man day ni? Ang tagiya ni sa cellphone nga gigamit ni Manoy ni mo. Ako day si Jingjing. Aw. Jeneline man tayo mong pangano. Oh. Pwede ko makikamiga ni mo, Lim? Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Gusto ra ko nga magigamiga ni mo. Kana, kung may basal ko. Okay ra, uy. Amiga naman ka, ha? Sige, friend na ta. Manay Jose, nanawag man lagi ka? Kuan, kaning, kanus ang gani ka mo pauli sa ato day? Sunod semana, Manoy. Upauli na ko sa ato.
Kay dugay-dugay na bi ako nga wa ako makapaulis ato. Gimingaw na sa ko nilang mamag papa. Kapit ako diri kung gitrabawan ha. Aron makakita sa ta. Sige manoy. Oh, kumusta day? Okay ra manoy. Nitambok man ka. Lagi manoy oy. Pero, gwapa. Ah, Ay lagay bong hang, anong niapil ko sa inyong panagsulti? kinsa di ay ka? Ako ng amigo, day, si Jingjing. Oh, ikaw din ni Jing? Ako yung tao ni. Oh, nagkailan na day mo? Oo, bay. O, nagkaamigan mi sa pagkamit mo sa akong cellphone. Mo ba? Sorry ko sa mular ug malin para ni Gross. Masayo ko Jing. Mubalik pa ka sa Tacloban? Dili na oy. Kay nagplano ko nga moadtog Iloilo. Oo. Nasa ato pa. Di na day ko makakita ni mo ini. Murag anak gyud. Kay mo pahuway ra ko pila ka adlaw sa amo. Nya, larga dayon kog Iloilo. Kung mo na. Ay, muslanan na akong higayon nga niya na ka. Ha? Ang tinood, Jenaline. Nakagusto ko ni mo. I love you. Jing Jing. Wala tinuod, Lin. Bisan to daw, karoon ng tanagkita, no? Pero, ibati na ko gugman mo. Ay, pagdaang ba ko? Kung tinuod ang imong gugmay na ako, pamisita sa amo. Di mo gud ko ganahan nga mo adto sa inyo, gud niya. Di pa to uyab. Mauwa ko, eh. Mm. Sugtan na lang gud ko. Aron, ning adto na ko sa inyo, uyab na ta. Ako na lang baka ni siyang sukton, no? Lin, Ha? unsa naman? Sugtan na ako. Aron kung makabisita ko sa inyo, uyab na ta. Sige na lang, uy. O na. Uyab na ta. Tinuod? O lagi. Aw, unsa man dili ka ganahan kay akong bawion. Ayaw, eh. Aw, lagi. Salamat din ha. Kaya mo rin yung gisugot. Dinilang ka na ko ihatod sa gawas, Biha. Be? Manay gusto na ko nga atong tawganay, Bi. Okay ra mo? Okay ra. Sige na ha, masod ako sa terminal. Pagkaksas ako, Bi. Amping ha. I love you, Bi. I love you too, Be. Ilap lang gani ko kaadlaw din sa amo. Gilaay naman ko. Maayo pag manarbaho ko. Ha? Wanto ka og Iloilo? Opa, Uy, kalayo na ba ni mo lang yawan? Uy, Jeneline. ma, sige lang good. Ikon maminiyo ko pohon. Dili naman ko maglaag-laag. Nya, ano sa mga kamat og Iloilo? Naaladi ka silang ilobe. Obe, Ang pingga ha. obe, ikaw sad, amping diha. Ay, kapoy sa niya ako'y trabaho ay hindi uy. Busy kaayo. Dili pa rin sa Tacloban nga, relax ko, jutay dito. Sige lang, ako lang sa ganing agwantahon. Kaya kung dili makaya, upauli ko eh. Unsa man? Ano kailain diha? Ha? Unsilain ba, uy? Magsige ko panawag nimo. Igod ka matubag. Busy in town ko sa kong trabaho, uy. Busy sa trabaho or busy sa laing uyab? Kagahi ba mo pasabton, uy? Wa lagi ko'y uyab. Busy ko sa trabaho. Murag dili naman kita magkasinabot ini.
Mas maayo pa tingali magbuwag na lang ta. Ha? Magsige man yung tag-away suway klarong butang. Ayaw na contact na ko ha. Kay makigbuwag na ko nimo. Be, I-block ti ka. Aron dili na ka makakontakt na ko. Ikapoy naman ko sa akong trabaho din ni uy. Ananghid ko sa akong boss, bi nga, mupahawa na ko din eh. Kunya, di lang ka manerbaho kay ni uli ka naman din sa ato. Mupahaway lang sa ako pa, uy. Kapoy na masig panarbaho, uy. Oh, ikaw, God. May problema nga, magpundok ka sa ato, God. Buhi naman tayo sa pobreta. Mo gini akong kamingawan din sa amo, eh. Kay presko kayong hangin. Jeneline! Nak! Pauli sa diri kay di ay nangita nimo. Kinsa mo kayo nangita na ako? Kumusta, be? Ang anong niaman ka? Nakabalita mo ko nga nauli ka. Maunang ganay ko sa inyo. Ngano lagi niaman ka? Mabuwag naman ta. Huwag mo ko makigbuwag ni mo, God. Sorry dahil sa kong ipakitang taras mo, ha. Kung saan nung God nga, love mo kiti ka. Di na ito magawa niyo. Ikaw mangkot. Buhat-buhatan ko ni Mugsa. Sorry lang gid kayo, be. Love lang gid kay ka, nako. Maong bisag unsa na lang nagduwa sa kong utok. Ug aron mahilo na ning utok ko. Magminyo na lang ta. Ha? O unsay minyo? Manangid ko sa mga ginikanan nga mga sawa ko nimo, be. Jingjing. Tunay bang ako'y Nakalitan kaayo ko sa desisyon ni Jingjing nga mga sawa siya nako. Pero wa na ko'y mahimo. Kinangatubang man siya sa akong mga ginikanan. Enero 29, 2016, gikasal mi ni Jingjing. Wa sab ko magmahay kay pinangga man ko niya. Sa pagkakaron, may tulo na mi ka mga anak. Dinhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kitong mga higalan kaagi ni Jeneline nga taga Valle Hermoso, Negros Oriental. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit kadagulahan, laging tapat. di magsasawa, di napapalit sa puso. Ang mga kaagi gibahatan ni sa radyo ni Ricky Persuelo garing ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusab mga higala ug mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadal sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon. Handumanan sa usa ka awit care of Arimen Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga, ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpangita. Hindi mo